Ako'y magpalaway gyud ko sa saging. Mga mga unta ninyo ba? Ginamos diri ay. Oh. Ginamos. Asa ka sa Bisaya ba? Di ako Sibo. Mura po corona. Ayan po kainan, mura po corona. Dali lulapon ari sa Facebook lulapon. Kay na ay love ang mulantaw. Gani oh. Bye, sir Sa na. Facebook o sa YouTube? Nga unta bay. Unya pa man tong sa Sa YouTube Facebook as o sa YouTube? unya pa man tong sa Facebook as utso. Utso 15. YouTube ang ka to. Unya ra lagi to, alas 8:15. Gani sa Facebook nga hindi ingon. Nag-live ko sa Facebook. Hmm. May bok-bok.